atong hinumduman nga kitang tanan giimbitar sa atong agalon, mao ang Dios aron sa pagtambong sa iyang langit nung bangkete. Gitawag kita niya sa pag-set aside sa atong mga excuses, pagduol kaniya with an open heart sa pagdawat sa kinabuhi nga iyang gitagana alang kanato. Magigsunan ko diyan ni Kristo mayong adlaw kanyong tanan. Ako si Regent Rex Herman, usa sa mga predikon sa Archdiocese of Cebu. Ganiya na usab kita karon sa atong inadlaw nga pagpamalandong sa pulong sa Dios nga mao ang palandong. Ang atong ebanghelyo karong adlaw gikan kini sa sulat ni San Lucas. Continuation kini sa atong gospel kagahapon may tungod sa pagpangimbitar sa agalon sa bangkete ngadto sa mga tawo nga walay ikabalos. Karong adlaw si Jesus nagsaysay kanato og sambingay may tungod sa dakong bangkete o grand banquet. Kini nagpakita sa kamatuoran bahin sa pagpangimbitar kanato sa atong Ginoo didto sa talad kananan, didto sa gingharian sa Dios. Apan aduna gayong mga nakalain-laing sanong ang mga tawo. Magkaigsunan ko diha ni Kristo, kining maong sambingay nagpahinumdum kanato sa pagsusi sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga priorities, o sa atong kinaiya sa pagdawat sa maong imbitasyon. Tuguti ako ninyo sa pagpaambit niining tutulo ka punto. Unang punto, the nature of the invitation. Ang maong sambingay nagsugod kini sa pag-ingon sa maong bisita. Bulahan katong makakaon sa bangkete dito sa gingharian sa Dios. Kini nagapunting sa halahom nga tinguha bahin sa panag-uban o fellowship o panag-ambit diha sa Dios. Ang agalon sa maong bangkete, representing God, gaandam og dakong bangkete. Kini nagasimbolo sa kadako sa iyang grasya ug ang kalipay nga iyang mahatag pinaagi sa iyang presensya. Kining maong imbitasyon dili alang sa mga pipila lamang, kundili alang kini sa tanan. Ang Ginoo nangimbitar kanato aron makigrelasyon kaniya, aron usab kita makaambit sa kaabunda sa iyang gugma ug kaluoy. Kining maong bangkete usa kini ka metaphor sa kinabuhi nga walay katapusan. Usa ka selebrasyon sa kaluwasan nga naghulat sa mga buot nga mosanong niini. Usa-usab kini ka pahinumdom kanato nga ang gugma sa Dios walay utlanan ug ang iyang grasya alang gayud sa tanan. Ikaduhang punto mao ang tragedy of indifference. Niining sambingay makita usab nato ang nagkalain-laing rason sa mga tawo nga giimbitar. Ang usa ka tawo misugyot nga nakapalit siya og uma. Ang usa nakapalit og mga baka. Ug ang ikatulo, bago lang siya naminyo. Ang matagusan ni ining mga rason, bisan pa man og daw matarong, nakapadayag og mas lawom nga kamatuoran bahin sa kinaiya sa tao. Ang pagka-mahiligon sa pag-prioritize sa mga kalibutanong butang kaysa sa langitnon. Kining mga rason nagpakita kini kanato og larawan usa ka realidad nga atong gisagubang karon. How often do we allow the busyness of life, our ambitions, our relationships nga mo-distract kanato sa pagsanong sa imbitasyon sa Ginoo? The invitation to the banquet is a matter of life and death. Apan daghan kanato mas pilion pa ang lumalabay nga mga butang kaysa sa butang nga walay katapusan. Kining sambingay usa ka painumdom, usa ka wake-up call kanato nga kinahanglan gayud usbon nato ang atong mga priorities ug siguroon nato og katong butang nga makapaluwas kanato. Kanang dili nato palabyon ang madagayaong kinabuhi nga gitanyag sa atong Dios alang kanato. Ikatulong punto, the urgency of our response.
Sa pagtubag sa agalon sa mga gisalikway nga imbitasyon, siya nagpadala sa iyang sulugoon aron tigumon ang mga tao nga anaa sa kadalanan. Kini nga buhat nagpakita kanato sa walay hunong nga pagpangita sa Dios alang sa mga nahikalimtan ug napasagdan. Nagkahulugan usab kini nga ang imbitasyon sa iyang gingharian abli alang sa tanan, walay pabor-pabor, bisan unsa pa atong estado sa kinabuhi, gigikanan o kasamtangan nga kahimtang sa kinabuhi. Pangandoy sa agalon nga mapuno ang iyang bangkete, ug dili niya tugutan ang mga inisyal nga mga pagdumili nga makapapugong sa iyang plano. Kini nagpahinumdom nga ang grasya sa Dios walay kinutuban ug adunay panahon alang sa matag kasing-kasing nga motubag sa iyang tawag. We must not take this invitation lightly. Kay basin, muabot ang panahon nga maglisod na unya kita sa pagtambong sa langit ng bangkete sa Ginoo kay ulahin na ang tanan. Maigsuon atong hinumduman nga kitang tanan giimbitar sa atong agalon, mao ang Dios aron sa pagtambong sa iyang langit nung bangkete. Gitawag kita niya sa pag-set aside sa atong mga excuses, pagduol kaniya with an open heart sa pagdawat sa kinabuhi nga iyang gitagana alang kanato. Tuod kining maong bangkete dili lamang usa ka saad alang sa umaabot. Kini usab usa ka espesyal nga kasinatian nga pwede natong masinati karong pinaagi sa atong relasyon ngadto kang Kristo. Musanong unta kita sa imbitasyon sa Dios uban sa dakong kalipay ug mapasalamatong kasing-kasing. Hinaot unta nga kita mamahimong tao nga dili lamang modawat sa imbitasyon para sa atong kaugalingon, apan maantigo usab kita mupaambit niini ngadto sa uban aron walay bisan usa kanato nga mahibiyaan sa katilingban. Diin kita makinabuhi sa mga pamaagi nga klaro ug tataw ang gugma sa Dios. Amen.